Funny kayo kay. Ganina rami nagtambaga tapos pag ingon ni Clark na sila sa ubos. Ayaw pa nagkapulikitan na. Grade 11. Buti tao ang imong tinggalan. Mabagala ka kag! May ka nang kung saan nga bread ang iyaglan lang. Wait. Wait lang. Ay, Kung saan kauno ni Abu. Laban lang dyan sa pag-grocery nato dira. No. halo bugok lagi ko day. Ay salang. Halo eh. Uy. Okay. Napingpong siya day siya isa. Isa lang. Ow! Uy, nanasad naraman day ang kadula day. Yang kadula day. Mo dito yung kadula ganina no, na missing nasa Pikas Lane. Si Clark Pantilla day no sa mga wakaila mga sis. Oh. Ano among Bisaya singer na mo. Oh, green. Pak. Ato, ano tadi para ma-sensor tano. Pagka-sensor, pak, pula. Laban. Pak, pula. Pak, pula. Right. Away lingaw. Woo! Jumar! Vloggers! Kagayan vloggers! Ah, sila. Hello. Nag-prank ta sila. Kamuray na i-prank, ha? Kamuray na i-prank? Ihadlok na to tong self-youth. Sumunod to no, nakauna na may diri ako, si Clark, kung si Miss Bombo Bells. Ano ito mo, kitawagan ko nila Angel Tay. Ito yung hello? Tama? Kailangan nga ng kuhan mo ako voice. Kaya after mga buwang mo, si Ramsey to. Asa na sila sis? Mutila sis. Prank na to para ingon sila kidnap kunuway sila kung di sila gibilin ang mga grocery dire. Abi ninyo yun, ha? Abi ninyo? Onya ang sa lugar. Abi ninyo, kuraton ko ninyo. Ang gilakdaan nyo. Yung gana do. Pani mayo kami pagsunod na muna wala sila basina sila yabi. So kami nag-ready pud binito. Kapoy pa. Ako nila kay. Wapo yang guaya. Ano ana yabi kita ra di sulod. Ug tawag pa, taban. Nuay gikidnap kun nuay sila nani yung pigno. Yo, andam na kay lock mo niya. Gilak na ko kay. Gilak jud ako. Sure jud kung kurat jud ang inyong Yo, guwapo. andam na kay kung murag pulis kita. Salang. Mayong buntag Cebuan, mayong buntag mga bababas. Wasa. So karon guys, no. Amazing kini nga adlaw because we're gonna go Island hopping! Yay! Sound effect! Yay! og dapat before di ka tamang lakaw no kailangan ta ma-energize. Ug kung saan pagka-energized, Mag-exercise! Mag-exercise tayo tuwing ay wala ba yan? Tuwing umaga. Tuwing exercise. This is Umaga na ay sumigla. okay, so karon no. Oh, man ako buyog baklaban na kita ni sis. Oh, buyog tali karon no kay padulong ta sa Boyla. Boyla, grabe Boyla na. Oh, grabe oh. Pakay ato mga shades. Oh, labanan ng mga shades. Yes, ugtungon mga gamahanan ta, mga unsa ta? Mga gamahanan. Mag-teleport tayo. Yes, laban na gyud ta no. Hawid ana gyud ha, gyud ha. 1 2 3. Wala pa dito. 1, 2, 3, go. Nabangga ko na siya yung Naabot na ta dari sa Boyla Resort. Diving Resort. Not again! Bongga mga girls! Kandaway nutritious.
Fuck. Ay, magla na bukay stall. Ja. Thank you. Thank you. Wala ko gipansin ni ate. Okay na. Thank you, ate. So thank you ate for ano na contacting the everyone for making this happen at Ate Henny, di ba? Lahira. Hi! Miss, ang subanan, ana? Oh, manabon lugar. Nanabon lang, sis. Ano yun nun? Hey! Pangalan mo, te? Maika, hi! Oh, Ate Maika, no. Welcome to Boilang! I remember the first time I saw you, it sparked something. Got a feeling it's overwhelming. I can't contain it. I can't explain it any other way. I can feel So nandito sa tong first island, no? Nata sa Pandanon. Yes! Pandanon! Gamalan kay Clark, no? Kaya yung gi-arrange yun, no? Palawan na kapila na nabilin. Oh. Swaki Jai! Swaki Jai! Jai, oh. Kilaw ka na. Suka, be! Lami. Na nagita sa hilutungan yun, no? Na laban, nabot lagi ta sa tong second destination. And tora, nangambak lagi sila mga sis. Ako na medyo, I'm still double-double. Gadaduha pa ko. I'm scared! Oh, wow! Oh my God! I'm scared. Ma-fall niya ako. Okay na, salon, mangkas tubig. At least di mo salo ba? Di ko mo-trust ano yung tubig. At least may trust. Yourself. Ah, very good. Okay, love yourself. Self-love, self-love. Hey, hey, hey. Ready na? Grabe ka ko sigang mga balon di karundo, tanawa. Hangin pag yun. Oh. Ala! Yawan! Ay! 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 Uy! Uy! Oh my God! Ay! Ah! Protect your camera at all costs! Uy! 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 Sikan yun. Lisod na rin, magubataw ka kay Ginoko! Ginoko! Gusto kayong balot. Oh, nagipag-hipos ng mga kamera nila. Hipos ang mga kamera sis. Kaya na. Oh, delikado day. Wait lang, ito na yung panghiposan na itong mga kamera, no? Pasadya, Jai.
Sis, bawal mas ako sis, be. Kung nasad sis. Ay! Ay! Adlo kay kaday! Lain kaday! Bay, naguba ang speaker sa ako ang kamera. Lain, hindi na siya buti yung ako kamera dahil. Nag-cellphone na lang ko karon. Kaya bitaw figure out na nato. But, yes, bay, nalingog ko karon. Bay, amot ako, kung naklaro ninyo nga, nalingog ko, pero nalingog ko karon. Nalingog ko kayo dahil. Wala kay ko naka... Dateless is Valentine's, so mga tabis dateless PY. Kita kids no, February 14. 14 slots na, ano ko pa, napuo na lang, so... So mo nila mga mamoy ka date, agay, nila miyon diri oh. Ano day ka? Dito na ko mag-video ko sa kuya. Oh, 499 lang, na pagkaon. Dito duwan. Okay, so mga to, no? Marag bulak, ay, marag gamay-gamay, rin kong nakuha yung mga zines ginato dahil, no? Kaya marag nag-enjoy ko kay... Masaya na bita dahil Cebu. Masaya ito dahil yung mga inanin bitaw. Masaya rin kayo sa akong life, no? At least naka-unwind bitaw ta na, naka-enjoy. Pero basta muna siya, uy, salamat kayo sa Boyla Diving Resort. So, kita-kita na ito na pagbayag na mo sa Avida, no? Gamahanan man to sa mag-teleport na ba? Nahihugaw. Kung ano daw hugaw dyan? Tapoy daw hugaw dyan. Asa man? Tura. Wow. Hey! Ba't na may... Katugo na kayo. Uy, energy sis. Oh? Nakapas na may Alright, na namin, no? Alright. Nilaya nato itong mga cellphone, no? Ito yung panglabay, no? Sorry kay ha. So okay, once again, no, thank you guys sa Boyla Diving Resort, no? Sa gamhanan yung kanila nga pag-cater. Sa pag-care good sa amo, no? So dali lang sa ako sama, no? Ayon, muni siya again, si Jomi, Clark, si Glenn Abukay, Rigel More over there, o si Ramsey Rizal, Bisaya rapper, pak, laban lang. That is it for today. This is Munchkin, your tiny bomb.